nagrambol ang pipila ka kalalakinan sa Samal Island, Davao del Norte atol sa kasaulugan sa 28th founding anniversary sa isla. Ani ang report ni Jandy Esteban. Kuha sa video ang pagbinugnuay nining kalalakinan ning nakaputi namunal gamit ang bangko. Taud-taud pa, hinay-hinay na ug pase ang mga nalambigit. Sumala sa uploader, nahitabo kini sa Barangay Peña Plata, Samal Island, Davao del Norte, alas 2:20 sa kadlawon adlaw Domingo, March 8, atol sa concert alang sa 28th founding anniversary sa isla. Sumala sa kapulisan ang ugat hinungdan. Kaning babae nagtugaan sa iyahang parinti ma'am na lalaki na allegedly na hipuan daw siya. Nag-escalate ni ma'am o kalagot sa kaning iyahang parinti na lalaki na ay kauban na grupo. Tapos itudlo sa babae ma'am ang other party na grupo nga nag-compose po upat ka lalaki, no? Itudlo niya nga isa dito ang allegedly hindi po sa iyaha. Maoto ma'am niresulta nga escalate ang tension, nag-create of commotion. Wala na matupa may pasaka og kaso ang mga nabukbukan. Hinoon, mitahan kang Mayor Toto Reyes ang 7 sa nalambigit sa kagubot. Hindi mo suko mga pasaylo dito sa mga tao kay gihasol niyo. Ya karon manlimpyo ma. Adto mo dito sa simbahan, adto mo dito sa public market. Si Kuloday ni bala nyo. Sa mensahe sa mayor sa GMA Regional TV, inay kasuhan, iyahan na lang matud pang gipailawom sa community service ang 7. Gipahinlo sila sa pampublikong lugar, lakip mga kanal sa isla, tungod sa paghasol sa katawhan. Inawag na to sila nga sa mga sagingon na ang pag-inom isulit sa tiyan din sa panguna-una, imbis na dapat palinaw ta sa ato ang kalingawan, naka-consta noon tao kag-ugtag daw. So, maging mindful ta sa atong action o tagaan na itong limitasyon, no? Ang influensya sa himnon, no? Jandy Esteban, 1 Mindanao.